Okay guys, og karon nangabono ko sa akong kahoy guys para dali tubo. Ano kong igamit urea. Kay ibutang ra siya ba. Ang dali. Dili ka magsigig. Dugkal para ibutang sa malong sayo pa. Kani ibutang ra man na siya din ha. O butangan ako tubig unya. Tulo ka spawning kahoy. Parang matambok siya. Ini ani po. Ani din. Isa pikas. Ano siya? Mga kahoy para manambok para dali mo dako. Tangan. Bawat ito ang butangan o tubig. Want the light one? Because I put water. No, because I have oat. No more. See? Okay. I lit too many. Hey guys. Walang iputangan og abono guys. RG, what you do? Para malanay ang abono.